Nakasuway na ba kag hiking adventure nga sama ni ini? Unsa man na kod? Hakan gi-magic ni muninduyan na sako ba? Adi gini basta-basta kay kisaka na maginato ning kabunturan. Nya gibaw na man to ng karning manok Bisaya. Unya gisabaw nga naay kapayas Bisaya. Ahilak ang bahos makdo. Tripping na to mga idol kami medyo layo man tong buntod na to adtuan. Ako wa ta diri sa tong secret weapon diri. Akini nga secret weapon mga idol kay hapin din is kabayo ang gihimong duyan. Adi na basigan tabi diha ato sana isum in sum out atong kaliros kamera. Beko no be ato kuno ukbag na bagni bahaw. Murag saktor gining bahawag yun. Di na ta magdahan tabi diha atake na ta diri kay medyo taas gining bukid dito sa kahon. Akini nga adventure day mga idol pabukid sa ta. Kay murag dugay-dugay naman ta sige tambay sa dagat ari na ta sa bukid. Ato sang papahulayon kadali butong dagat dito kay murag sumulan magito sa tungnaw. Medyo hadlok po nila kwan diri mga idol no kay murag na mga bitin anin dapita ba. Murag wala na gidala nakita na ko diri mga idol magkisi-kisi gid anin na bitin ron. Kisi-kisi gigar kung paaka namang itlog. Ay na mo si daghang langas di sunod na mo dire kay pitinto nga suna. Medyo tuktok na gid kaning bukira. Anindot ug kay ang view dito dapita kisi-kisi pud. Kuya ko ni bukira kanay barley. Barley sagbot man gud na. Pagdali na mo diha kay tungason kayo. Kini nga content mga idol dili kay ni expensive pero pating kapuya ani. Kasi tong gusto mo kuyog dire PM lang muna ko. Aron makasuway pud mo ani ba. Kini sagbuta mga idol dinhi basta-basta kay hait kini tumoy. Abot naman kastomoy oy. Akan dapita mga idol diha sa tumoy ana na kakahuyan diha ta magluto ron. Amurag mao naman siguro ning kinatumyan. Kini dapita mga idol mo na ni ang kinatumyan sa buntod atong gisaka. Medyo mo padayon tagamay sa unahan no kay aron makakita tag video landong-landong pud gamay ba. Kanang masabitan pud nato atong duyan nga sako ba. Kaning bukira day mga idol mo ni siya gitawag og haunted mountain. Storya nasagbot bot. Daghan kay maningog ng mga wakwak ungo og kikik aning dapita og gabi na. Pag sure oy. Akin dapita kay murag ni kahoy murag nindot gid masabitan ron diri atong spot ron. Akin di akong gisaw man yang gitawag diri sa moag samok duyan na may kasamang magic extract. Bidaw bay magic ko na to. Anaon ni mo mag-magic o itsa ni mo na siya diha. Di ba ni magic? Lingkore ka og tinuod ba na? Siyempre tinuod ni mo magic balik mo tinuod. Ayos po kay lingkuran na ning samok doyan no. Mas ayos pa ginig na kay katapad. Oh yeah. Ay nasig daghang tabi diha atake nagluto kay murag gusla kay pag tinungasay dito. Lagi-lagi magluto unta. Usa ta magsugod iplastar ta ning bag diriya. Human iplastar ang technique of love. Akin ning technique of love day mga idol na sundog ra puno ko ni sa akong pinaka-idol nga si Ens Hotdog Adventure. Sige mao na to. Di arang lighter atong i-movement niya i-magic. Kisi-kisi. Recipe din ito mga idol is nagbalon ra ko diri bisayang manok. Ato ra man po niluton og simpleng tinula. Simple ri gani mga idol kay atong lamasers ani ahos ra ginugluya. Pagka maghinlo sa lamasers iplastar ta ng karahay. Paluapan din nato balik juice mantika pod. Ato dai isunod ang lamasers. Atong pugod paguron gamay atong lamasers no kay murag simple ra man kay luya ra man igahos. Pagka maisunod ato atong manokers aron magkisi-kisi. Kay o kayag tarong kanang mag-golden brown ang manok. Kanang doble ang sarap habang kinakain ba. Inani kalami magluto og manokers Bisaya diri sa lasang mga idol. Time sa abot ni sag tuyo bi. Pasundi dayag tubig aron pabukalan kay murag gusla. Pagbukal isunod na day ng kapayas Bisaya. Medyo paspasig luto kay murag gutom kay tinungas aning bukira. Arang asin gisnik style. Ayaw kalimti pagbutang og magic sarap para habang sumasarap lalong kinakain. Murag lahi naman to nga kain. Ay namo si daghang tabi diha o katunin ko kayo no man atong tilawan. Bidobe atong tilawan. Hindi ako makapaniwala para makatakbo ako sa sobrang sarap. Samtang nagpaabot dito nga maluto atong manokers mga idol naputi kalingawag panit ring atong dalang pinya. Medyo katul-katul si mga idol kay hasman pero okay ra. Murag sakto okay luto nagid kini atong tinulang manok Bisaya ang with kapayas pud nga Bisaya. Ato nang igawas ning atong bahaw kay murag gusla nagid kayo. Karig balik 15 sabaw og isa ka paas manok. Diara kol balik 30 ni tanan. Darang pinakadabis nga tirada butangan ta nagsabaw ang bahaw pinapaka ang paghungit. Pinakadabis pud higupon ning sabaw sa Bisayang manokers. Human pasundan og pinalagobong paaks paas man. Paluapan din natog pinyang panghimagas nga Bisaya. Pusan daig tubig aron busog. Ito na ang tamang oras para mo plastar sa atong samok duyan. Nya itulog ning busog uy.